Maayong adlaw kaninyong tanan. Niya nausab ang inyong alagad nga si Buboy, ang original bisdak. Kaya wa man tay buhat di off unya di na pwede magduwa sa kuan. Kuan lang tani. Luto na lang tao chicharon, chicken skin, pulutan nya. Okay. Ito ningi kuan. Ay, mga neron. Kay magkuhan lang tani. Inom lang tani. Kay di na pwede magduwa sa public park. Siradaan ang tennis court, basketball court, tanan. Saon. Neron. Inom lang tani. Inom umay. Unsa naman Wa na akong baso. Isang baso Ara day. Dara akong baso. Nya ako na siyang tagayan. Tagayan ako. Okay. Magtagay. Ha? Wa pa. Para makuan sa corona. Dara. Corona. Ay. Ano nero? Pagka lamia. Imno sa nato Pagka lami sa limnon. Panloto ang kuan. Ito ang kuanan kay tubig pa. Itong takuban. Nya. Muna. Tara sa day. Kusanin ko ano kay mamaligya sa pugo maligya. Maligya ko. Tennis racket. Tara. Doha ni kabuok. Doha kabuok ni ha. Kani gamit na ni siya. Pero sinaw pa ni siya kay naman ni siya head guard. Head guard. Pwede siya tangtangon. Tangtangon ni siya Tangtangon ni siya. Sinaw pa siya. Ano siya? Class 98. Class 98. Tama Maligya na siya. Maligya na ako. Ano siya? Ha? Kari ang brand new. Brand new. Brand new. Original. Brand new. Class 98. Apil na ta baligyan online. Baligyan ako ni duha ka buok. Duha ka buok. Duha na siya ka buok ha. Duha.
Duha ka buok. Duha ka buok. Brand new, brand new. Na. Na. Mo ni siya. Kanira siya gamay nga ko ano. Gas-gas. Na. Ya, dara sa daw. Snapshot na to gamay. Oops. Balik ta diri kay basin. Nakuha ng atong chicken skin. Ya, ang karisad. Oh, dara. Ha? Ano siya? Pulutan. Kay wa na sarado na Sunrise, tennis court, tawar. Ganihan nakaduwa pa mi nya man sira na ang konsad sarado na ang kanang nadalhamar. So wa na tay duaan ani. Sige na tag inom umay o alak sa sige nyara ko ha, balik lang niya ko nya taod-taod kay maluto ni sitag kuan live. Sige nala ninhina ni kutob maligya ko balik og bana po dahay baligya nasa ko baligya nga kuan maligya ang patani alcohol, sabon, disinfectant, tanan. Ege, dinhi lang sa taha. Kay wa na gyud, di na ta kadua og tinis. Sige lang tag inom, kaon, na high blood lang tani. Patay na. Okay, bye-bye sa mga kabisdak. Sa silingan na mo, nag-sounds man. Oh, kadungog mo. Grabe. Sounds naman sila. Ya, inom po tagamay. Wala, di naman pwede. Cancel na tanan. Walking dead na ni mga tao.